usa nga matarong kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Wala hinugan ng kanang kahimuan, kung dili ka mo sa Shanet M, Adunay Kadaugan. Ang tanay subuhin lang sa lipi ang gamhanan, kanabog na sa tibok na kalimutan. Siya ang Diyos nga malalaan. Ako siyang layo, inayaw, upang sa pagsayaw, pagkapat sa imong gaon. Sulit ako sa langit, umiyaw, sa walay kaulang puso, kakuman ni Kristo. Sulit pawiti ang hari, kasabi, kasi ang puso Kristo, sa kinabuhi mo. Sulit ako sa sulit ako sa para sa balaan nga kasulatan, wala'y isa nga manarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Wala'y hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ka masali sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Subuhin lang sa lili ang kamhalan, nalabog na sa tibok o kakalimutan. Siya ang Diyos na malakaan. Ako siyang layo, umayaw, upang sa pagsayaw, pagdapat sa imong gaon. Sulit ako sa langit, umiyaw, sa walay kaulang puso, kakuman ni Kristo. Sa Shanet M, Adunay Kadaugan. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Bayong butang sa tanan ng soon. Mahal. Basta man ang ato pagmata ikan sa pagkatulog. Bayong butang sa tanan nga naminaw sa 1995-3. Makuban-uban na sabta sa ito ang programa. Ang imong pulong walang palahan sa kumangatli at kahayag sa akong mga alagyanan.
makita ka na sa Salmo 119, versikulo 5 sa isa pang ang programa, ang pulong mong kinabuhi ko by Pastor Gideon Candelario. Yan sa Mateo 4:4, dili naman mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matagpulo ang mga mula sa pagpas sa Diyos, ang mga mensahe ginawa ng mga pinaka. Adlaw karon nga Martes, sa City sa Mayo, mga pinaka. Sa gabi nagkadool lang yun ang ato nga pagpasalamat. Ini nga ato nga dapit ini sa Sitio Balong, Barangay Santo Benio, Tanay City. Ay ini nga adlaw, grabe kapaspas sa mga bisan pa man layo pa ang maong schedule. Ano na itayo na usap o pag-preparar ang ining maong kanapin. Nasayod ko o nagpinaunahan ay ang pagtagpo na sa tanang atong mga panginahanglang alang sa pagpangan. May buntag ka natin tanan sa tanan ng mga follower of Business sa Shine FA 95.3. Labi na sa tanan nga nagwas karon sa Facebook ko live Isaias at Mindanao TV sa laing mga naso. Sa ngalan sa labing alang doon nga Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend K. Brian Magasaon, ano sa Panginoong upos nga lagat, upos nga higala, sa kahanginan sa FM radio, sa social media, sa Facebook, Luzon, Visayas at Mindanao, mayong buntag sa atong tanan. May buntag sa tanan, ini sa nagapalibot ng mga area, ilabi na sa atong barangay Captain Usap, pinangaluhan ni Honorable Edmond Vergara, ubang sa tanan nga mga konsyalis, nining maong ang dapit sa barangay sa Benio, mga pinangga. Ilabi na sa tanan nga mga adunay katungdanan, may buntag kanyang tanan, ilabi na sa tanan nga mga kasimbahan, o sa alagad sa Ginoo, mga pastor o mga pastora, mga elders, o sa uman pa nga adunay katungdanan diya sa simbahan. Iginahanglan atong kinabuhi kanunay nato ning ihalan ngadto sa Ginoo tungod kay napatagusakan nato adunay pagpalaygay ug obligasyon para sa mga katawhan nga pinangga. May buntagan natong tanan, labi na sa atong station manager Reverend Gideon Candelario from Sitio Kalubutan, Barangay Sindinia, Malabuyok, Cebu City, sa 101.3 sa Shine FM Usapya sa Sitio Kalubutan, Malabuyok, mga pinangga. Obya sa atong general station manager si Reverend Kim ay nakasaol sa Shine FM ya sa Batang Kim o sa Kansumandi o sa uban pang area sa Lalapitan o sa Iwanan. May buntag ka natin tanan, Ginoo maguban o mag-proteksyon. Ilabi na sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao. Kumusta man ang inyong pagmata. So, although nagpadayon gyapon ang kainit, ang hindi sa atong lugar, o doon na may ibalita sa pag-asa na doon ay bagyo, ligta sa bagyo. So, una nga ato sa mga giapos Ginoo, sa panahon nga maabot na sa pagkusong nga ulan, walay mga area nga malandslide tungod sa kakusog sa init. Ay kung ang yuta karon bukalit ang ulan kanya kusog yun ang ulan, posibilidad malandslide ang mga area nga naman. Grabe naman ka crack ang mga yuta karon, liktag sunod ang tubig paingon bila sa lalong. Muna nga ato po na nga kaluyahan kanunay sa pagkampo, labi na nining mga bulan sa Mayo, naman kaya nagkapingit na sa kalisod, labi na sa tubig igsoon na matagusan sa mga area na medyo dilikid kayo makasupply sa maong na tubig. At sa nangyapon Ginoo sa mga area nagkalisod na gilong tubig, ang Ginoo nung nagipamaagi ang Ginoo niya na sa saktong panahon kitagal igsoon mao nga matag panahon na doon nagkitagal ng panahon igsoon, dili na ko madali. Ang importante pagaganda sa pamaagi o planos Ginoo. Kaya kinahanglan usab ta mo sa sakripisyo mo antos tungod kay nagantos man si Jesus para gani sa kayuhan sa ato ang kinabuhi mga pinangga. Niningatag na og dapit sa kabuntagon ngayang gihatag ang atong oras karon.
ana 5 untok na gyon sa kabuntagon. Maayong buntag ka natong tanan. Ato kini nga anigan diya sa mga pag-ampo ko sa ta magatuod sa pulong sa Ginoo. Kandinata sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 1 ngadto na gyon sa versikulo 5 mga pinanggan. Nakiskot kini og 1,000 years. Doon naman ito'y salida mga kaigsunan nga usa ka salida nga gitawag og 1,000 years. Ato ning isgutan mga kaigsunan kining usa ka libo ka tuig ug kinsay gigapos ani. Matod pa diri sa pulong sa Ginoo nga atong pagabasahon karon mga pinanggan. Pagapos sa ta labing kamahanan o may gugmaon ka nga Diyos Lord. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat na diin mag-uban-uban usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong mga minsay pinaagi sa mga FM radio mga kapamilaw nining mao nga dapit naman. Salamat po Diyos sa imong pag-uban, sa imong pagproteksyon, pagbantay sa matag usa labaw sa tanan ini mga dapit sa tulong namo ka mga anak sa pumugangan sa ako ang sa among mga peksyonan din sa balog o dapit sa Pilipinas. Headed by Pastora April May ang kapturan o sa tanan nga mga katawhan nga naminaw karon sa Shine FM 95. Ilabi na o Diyos sa panimalay ni Brother Mario Ilhing nga nakakaroon usab diha sa Kapwi Tugan. Adunay po naghios sa mga house church lugar sa mga panimalay. Ako kining galauman, bituhan, kasahuman, nining mao nga pagpasalamat usab nining mao nga dapit ang mga usab nga hinay-hinayan o mga paglihok ang mga area nga di nagkinahanglan usab nga among ihaon o ihanay o Dios alang gayon sa imong nga kaduganan. Salamat o Diyos sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM 95.3 nining mao nga dapit o Jesus ikaw o Dios ug manalangin. O salamat o Diyos sa imong pagkamaayo na ikaw kanunay kag-hatag ka namo mayong panlawas basta tibok na po panimalayo sa among tulog ang mga anak sa akong ugangan. Labi na sa akong mga karon nga nakaroon sa Saudi Arabia kaya sa Riyadh o Diyos padayon ikaw ang proteksyon magabantay ang pini ang iyang kinabuhi kabaw sa tanan sa iyang mga kaubanan o sa iyang kauban nga taga Indonesia. Labi na sa iyang mga amo o Diyos akong mga pag-ampo magapanglihok ikaw na din may nadlukot o aduna sila'y pagbati sa ilahang mga insakupan naman. O imposible nga na kanimo sa kritika o makapahimo makahimo sa pagpahumok sa unang kasing-kasing sa tao makahimo sa pagpagahing ni Amahan. Salamat o Diyos o imposible nga na kanimo katungod kay ikaw makahimo ni Diyos. Lord, saan kami magatuon sa imong mga pulong mga mensahe turuti kining mangitagdapit luna sa katapusan ng mga kinabuhi mag-atod lugang kalikod kadasig ya sa pagpangalaga na malaho tayo kayo naman. Yung gimaya na nakanggit kanimong tanan o salamat o Diyos na magkatawhan na din mag-travel ni anak nga maong hapit sa kinsip ningon nining mga kadapit gikan sa Cebu City gikan sa dapit sa Gihorngan sa Lalabertan North proteksyon ni og amping ang ilang makinabuhi mahidangan sila ni mga dapit puno sa kadaugan masiguruhan labaw sa tanan sa nagaplano o fellowship na niyang mga dawa agad ikaw sa mga panalangin kanila ipahiligay sila sa bisan unsang katalagman ipahiligay sila sa bisan unsang disgrasya ipadala o Diyos ang imong nilibuan ka mga anghel aron sa pagproteksyon pagbantay sa mga kinabuhi. Lord, wala kami ang mahimo sa imong kagalingon ang among mahimo o Diyos maulangon ang paghangit o pagkiloy nga na kanimo sangklit ikaw ang Diyos maluloy unman sa katapusan ka namo kaduganan kahimayaan nga nalagad kanimo ang tanan pinag-isa nga lang Jesus ang tanan magaingon amen o amen. Salamat sa Ginoo iningatak na akong dapit sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa akong wife na nakakaroon sa Riyadh sa Saudi Arabia nataas nga mga panahon natingali doon mga 1 week wala makapunta kapag kaya walay load exhaust. Salamat sa Ginoo sa iyang kauban ni paambit ko sa o panalangin ako makatawag ko sa mga akong wife karon. Salamat sa Ginoo doon na sa mensahe. Good evening diri sa Kisa Pastor o malipayong mayong buntag sa Pilipinas ilabi na sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Saint FM 95.3 sa Tanay City. God bless everyone. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi di pastora nga Ginoo kaguban o mag-amping sa imong kinabuhi. Muna nga ay lang kurat natural magina
nga maayo og trabaho manambog magyud. Una nga ilang yun na doon na ika-deny basta maayong trabaho manambog yun. Mao ginamay so. Pero wala na sige pasabot mga kaigsunan na manambog o maniwa na wala ta pasabis Ginoo. Ikaw ug ako sa bisan unsang kahimtang sitwasyon sa atong pisikal nga bahin palangga tas Ginoo isa. Lamang matagusan adunay gidisenyo ang Ginoo ining kalibutan. Pahimutan ka natong tanan mga kaigsunan. Unang kahapon mga igsuon napindot tingali ni sa ako nga wife igsuon unang atol gid sa atong live kung naay mo mukol paputol gid ang atong live mga igsuon. Unang nga wala lang po ni atong ipadayon nakakalayo ta pagka alauna tingali to kahapon adlaw ato nga ipadayon mga bulaton para sa pagpaambit sa mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo. Nagtuo ko nga ang tanan nakaupin na sa inyong mga FM dinhi sa nagapalibot sa maong area. Although mga kaigsunan karong Friday adunay na kong bulaton sa Kapastor Rinaldo kabanag Thanksgiving usab sa ilang area mga igsoon sa maong simbahan nga Ripial sa Ginoo saya nga kinabuhi maguban-uban o makita-kita ang tanan sa matapusan. Wala ako na ipahibalo ang atong pastora di sa Kilibigan nga makahatag sa panahon sa mga kapagpasalamat sa atong amigo diha nga si Pastor Rinaldo kabanag nga mag-celebrate sa maong balayng anapuanan uban sa iyong magkawanan. Kung ang Ginoo mag-supply magtagpo kayo sa silang manginahanglan labi na sa pagpangandam ingon gani ka o mga buluhaton at postar yun na o kita money dili pwede mga kaigsunan dili mahitabo nga manindot ang gitawag okasyon kung wala goy mugisgot o kwarta bisag ano sa mga kaigsunan ini kalibutan na kung mulakaw ka nagkinahanglan ko kag kwarta kay kung dili gani wa kay kwarta dili mahitabo magjagi gikan diri paingon sa bayawan paingon sa bais paingon sa Tanay City. Even gani sa area diri nga dool-dool kung naa kay service o way ikapatubig kapuyan gani ka mulakaw mao nga atong pasalamatan ng Ginoo sa dili pa gyud moabot ang dakong pagpasalamat sa buhi atong nga Dios intact o kompleto na ang tanan atong panginahanglan. Lamang ang atong buhaton mga kaigsunan mao lamang ang pagtuman ang pagtahon o pagila o pagpasalamat sa pagkamayos Ginoo kanato. Wala nitag na udapit sa kabuntagon atong nanibasahon ang isgot kini mga kaigsunan usa ka libo ka tuig ang kinsa maning gapuson ani maigsuon sulod sa usa ka libo ka tuig. Lopi pa'y piniriso ani maigsuon ano man ang mugapos ani siyempre kung kinsay mugapos naagoy magapos. Unang ikaw o ako kung magpagapos-gapos ta sa tawhanon natong problema magapos gyud ta. Ikaw o ako kung magpagapos ka sa mga pagsulay magapos gyud ka sa mga pagsulay. Apan kung dili ka magpagapos sa bisan unsang kahimtang sitwasyon amo abot ka nimo wow mahimo lugar pagpadaogon uban ang tabang sa Ginoo. Ato na ni basahon aron ato ni nga mapaambit sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa Shine FM 95.3 nga kanunay nagasunod dinhi nga atong programa. Ingon diri sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto gayud sa 6. Apit na tamahuman sa katapusang sinulat sa Biblia kay 22 raman ni kapitulo mubalik ka sa Genesis 1:1. Una nga tingali ang Genesis 1:1 hangtod sa Malakyas pagyuta makahuman sa year 2024 abot kita sa 2025 mga pinangga. Mao nga ikaw o ako kung kapuyan ka mubasa ang Biblia daigod ka kahimo pagbasa bisag usa ka kapitulo igsuon.
apan to ka pinagluwi kung ikaw mubasa bato pa ni Manny Pacquiao ang pinakadato sa tibuok kalibutan kay si Manny Pacquiao karon mao may number 1 nga rich man in the world. Number 1 ang katong mga Chinese katong matag-iya sa mga barko kaniadto nalagpasan ni Manny Pacquiao tungod kay daghang kay sa mga negosyo. Matag oras, matag adlaw binilyon ang iyang income tungod sa ginegosyo. Dili lamang din sa Pilipinas, kung dili na apag sa negosyo sa laing mga nasod. Mao nga ikaw ug ako kung imong imaginon, ikan sa pinakayanong nakahimtang mong sitwasyon. Grabe ang kalisyon. Apan, niabot mga kaigsuonan sa lintunganay na naa sa gitawag kung pagkadato pagkalunan. Hinumdumi ang kinabuhi ni Manny Pacquiao o wala pa siya migsulod sa pulong nga gitawag kung aging naa tanan nga kalandrakas, naa tanan nga kahilayan, naa ang kalimukan sa kalimutan. Apan sa diha nang isulod siya sa pagpangalagad sa Ginoo, ibig ang ginahan nga si Mama Indonesia mupaambit ng mga minsay pinaagi sa ulang kasulatan. Atong imaginon igsuon mga banggiitang o iladong buksidor nagwali ibig sa social media matod pa ni Manny Pacquiao ang akong kinabuhi, akong gigugol sa pagbasa day and night, day by day, week by week, months by months, year by year. Wow! Ang iyang pamilya si Ma'am Jinky Pacquiao kaniadto yayo nag-underestimate si Manny Pacquiao kay ang iyang asawa nurse man siya unya maayo kong kahimtang apan karon mga igsoon nahimo sila Kristo mangutan ako kumusta man ang atong kinabuhi adunay daghan kay mga senador adunay mga ilado nga mga tao sa katilingban nga karon naanas sa bakan sa Ginoo. Usa sa akong amo kaniadto nga nahimong presidente sa university pipila ka bulan karon po na din. Hinumdumi ako mo'y iyahang right hand kaniadto silbi ako mo'y silbi driver bodyguard ato mga panahon. Ug akong nabalitaan seryoso na ng alagan sa Ginoo. Ug nahimo na usab siya karon nga Vice President sa State Colleges gikan sa pagka-presidente ug siya nahimo na usab nga Vice President karon. Hinumdumi mga igsoon si Joseph gikan sa pagka-lisod yayo siya underestimate sa iyang mga igsoon gibaligya, gihulog, gipanamastamasan, gitintal apan inang tanan gihimo siyang gobernador sa kinatipukan sa Ehipto sa panahon ni Paraon. Ikaw ug ako igsoon ayaw panganduya kung wala ang Ginoo, ayaw pagpangandoy posisyon kung wala ang Ginoo manghari sa imong kinabuhi. Ay mahimo gyud ka mapakyas. Tingali dunay mga katawhan nga sama ni ana nagihatagan sa Dios og panahon apan usahay magud ang tao kung ano na may posisyon mausab man sa dapat ang atong kinabuhi ikaw ug ako sikat sa pagsugod o sa imong pagkatao walay kausap. Igsoon ninisag na o dapit sa kabutagon ako yung challenge o gidasig ang matag-usap. Ikinahanglan sa hinayon nato o abli ang atong kasing-kasing kinsa man ta ato bangas kinahanglan. Kanunay ni nato ng itangutana mismo sa atong kaugalingan. Lord, kinsa man ko sa imong katubangan. Who am I? E kung ilhon nato na mas labaw patas Ginoo atong diktahan ang Ginoo. Kita pa'y mangayo, kita pa'y magbuot. Kita pa'y mangayo, kita pa'y mo precious Ginoo.
nga ang Ginoo nahibaluman nimo, nahibaluman ako, nahibaluman sa sitwasyon sa tao, kung unsay plano nga sa pagkahuman nga ikaw tagaan sa kadagayas Ginoo, ang Dios nahibalong. Ay doon na may mga tao mag-igsoon nga sa diha sa kawalaton, sa diha nga madato mausap masak, mawala na usap ang may relasyon sa isip katao, why ayaw? Ato ni basahon igsoon. Nag-isgot kita rin usa ka libo ka tuig. Kinsa man yung diskutan diri. Kapitulo 20 sa pinadayag o di padayag o Revelation, versikulo 1 ngadto sa 6. Unya nakita ko ang usa ka anghel nga mingkunsad gikan sa langit, nagdala siya dakong kadina. Kinsa makahay gapuson ani ron igsoon nga usa ka anghel nga gikan sa langit, mingnaog nagdalag dakong kadina. Ingon diri, nagdalag dakong kadina og yabi alang sa bungaw nga dili matugkan. Sa panahon ni Lazaro, ug ang taong dato, nag-illustrate diha mga igsoon nga ang taong dato ug si Lazaro dili sila magkaabot kay dunay nakaulang nga dakong bungaw. Kining usa ka anghel nga gikan sa langit nga nanaog, nagdalag kadina, nagdalag yabi, sigurado yung naay magapos ani. Naingon diri, gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas, o gigapos kini sulod sa 1,000 ka tuig. Grabe kadugay, gigapos. Mangutana ko, base sa balaang kasulatan, nainahimo si Satanas ani? Kung imo bang sabton ang kasulatan igsoon, unsa may kinabuhi og sitwasyon ni Satanas, unsa may ang estilo. Kay kung ikaw og ako makasabot sa kahimtang sa kinabuhi ni Satanas nga kanunay ra gyud isang pildiro, bisag pildiro pa magpaas ipagyapon nga gamahanan. Dinis kalibutan igsoon, aduna po'y mga katawhan nga sama ni anag batasan. Diba? Magpaas-ip ba? Tigpaka-arong ingnon ba? Tigmog na ba? Bisag dili kaya? Hello? Si Satanas maigsoon, di gyud siya makadaog. Ngano man? Nganong makadaog man kun siya? Kay bisan pa man sa iya pagka-Satanas, nagpaila usab siyang gamahanan, apan dili gyud siya kahimo. Ang iya puro ra siya suwit-suwit, puro ra pinaspasan. Mao nga si Satanas, ang iyang kinaiya kanarang tig-angkon, tig-suwit-suwit, tig-mugna, pero walay originality. Doon na magoy mga taong sama ni Ana, labi na dunay mga plano ba nga dili maayo, maunay grabe. Munay kinaiya ni Satanas, dili na kinaiya para kinaiya sa Dios. Kay mismo ang Dios, siya mo'y pinaka-original nga Dios. Mao nga din is kalibutan, daghan kaing magpaasip, even sa social media. Apan kung imong pagbasa sa Biblia, perting pagkalayo ara. Dili lang ko tating pagkaroon ng igsoon. Tanawa lang ko si Satanas. O sa may nahitabo niya, gigapos siya sa sulod sa 1,000 ka tuig. Gitambo, gikadinahan, gipreso. Na ba siya nahimo ani? Wala igsoon. Nganong usahay ang tao musuhid man sa kinaiyan si Satanas? Ang kinabuhi ni Satanas, dili magdugay ang iyang pagkasikat. Dili magdugay o dili mulahutay nga siya mailados sa tibok kalibutan, kung dili kanunay ko siyang nasalanganin.
kuhaan na to pagtulunan ang kahintang ni Satanas igsoon. O kuhaan na to pagtulunan usab ang kinabuhi ni Jesus o ang kinabuhi sa Dios. Asa man niining duha nga kanunay nagmadaogon. O asa man niining duha nga kanunay lang sigig pangangkon. Na ikaw ug ako dili ni siya gi-address lamang sa usa ka tawo. Kay kung ang batasan sa tao may sama sa batasan ni Satanas, maunay iyang batasan na magsuhit-suhit, mangangkon, imin ba, mangitag gubot, mangitag dikil. Si Jesus maigsoon, relax lang yun siya kaayo. Nagulat lang siya kanunay. Nagpailog siya, nagpugong siya. Maunay kinabuhi sa atong Ginoo. Ikaw ug ako igsoon, ato na baning na-apply sa atong kinabuhi karon. Mangutana ko sa kinasingkasing. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, mga kabataan, mga kabatanunan, mga ginikanan, mga papag mama. Ato na nabang nasabtan paghinay-hinay ang kasulatan. Kay kung dili ganin ato masabtan ang kasulatan, dili haong yun ang atong kinabuhi nining kalibutan na. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning, Pastor, o good morning sa tanan nga nagasunod ni ining imong tulumanon, ni ining takna sa kabuntagon, dalay kon ang Dios sa kanunay niyang paghata o pag-atiman kanato. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yutratsi. Nga welcome God ang tanan, ilabi na karong pitsa 16 ni ining bulan sa Mayo. Although nakabisita na to ang imong mga anak diri niatong minglabay nga mga katuigan. Minglabay na tingali to o usa ka tuig kapin, kay atong usang tuig tingali wala to siya kabisita diri, tingali atong usang tuig dito pag ito usang daadir yera ka tingali tuig. So munang atong pasalamatan ang Ginoo nga nining mao nga dapit nga labi na dunay mga mobisita o mo tambong sa mao nga dakong pagpasalamat. Dili na gyud ta kay problemado sa kasada. Kay gikan sa highway sa Palanas going to Bayawan City o moagi sa Palyo, although makaigsunan dili lang gyud ta magkumpiyansa tungod sa karsada nga dunay daghang kay kurbada. Ako lang yun nga gipahibalo, ilabi na sa mga kabatanunan karon nga bisag walay mga lisensya, mao patay kusugang mupadagan sa karsada. Labi na sa baguhan nga nagpractice og drive, dili gyud ta makakumpiyansa kay mangilog ra bag area. Munang ikaw nga nakahibalo sa protokol o pamaagi sa karsada o sa maong pagpadagan, ikaw na lang may mulikay. Usa sa atong amigo mga kaigsunan nga gigamit usab sa Ginoo, matod pa niya, ako bro, ako dong, sa pagkakaroon doon na siya isyo, pero galikay-likay siya. Ang iyang gusto mo serbisyo sa mga tao. Diha ni mo mailhan ang usa ka tawo mo tabang yun sa iyang sikataw. Wala nagpasi kung asa man nahisako ang usa ka tawo ayang tabangan. Ikaw ug ako mga igsoon, si Jesus gidupahan niya ang tibok kalibutan. Matarong man ug dili matarong iyang gipakamatian. Ang protokol o pamaagi ni Jesus dapat maunay madawat sa usa ka tawo ug ikinabuhi nining kalibutan. Apan kung dili gani nato ikinabuhi ang Biblia, ang kinaiya sa tawo, ang gusto anak mauray mabuhi, hasta silingan dili layhang mabuhi. Padayon kita mga kaigsunon, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rhodes Vailosis. O doon na siya ay mensahe, good morning vlog. O may punta ko sa kanimo diha, Sister Rhodes Vailosis. O kumusta man ang imuhang mama nga si Mama Linda, o sa imuhang mga igsoon o diha sa dapit sa kapinihan. Una nga
doon ay mga kahimtang o sitwasyon ng mga sugilanon ikan nga sa dapit sa manhuyod o sa batulinaw ibit sa mayongkaw. Ako igsoon di magud ko mo dala-dala ko dahil istorya. Basta ul istorya maigsoon way angay na. Kaya mahimutang magmaritis ana igsoon. Maunay makahatag og gubot sa usa ka tawo kanang tighatod-hatod pag istorya, sumbong diri, sumbong dito. Ibin sa ministry way angay na. Matay ang imuhang iwali, imong isumbong imarites ang mensahe sa Ginoo, makahatag o makatabang pa sa isig katao mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Artemia Inquilino from Dumaguete City. Ay buntag sa tanan nga mga pinangga nato mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ibig sa laing mga nasod mga pinangga. O sa tanan nga mga FM radio, mag-uban-uban ta sa Pitsa 16 nining mao nga David. Welcome ang tanan. Walay denominasyon nga amo ang gipili. Bisag unsa pang title sa inyong simbahan. Lamang ikaw ug ako nagkinabuhi niini magkasinabot kita. Maura na igsoon. Kaysa pagbalik sa Ginoo, wa di ta magtangkil og karitula. Bisag lukduhon pa ng imong karitula, apan kung dili gani na kabubuton sa Ginoo, dili na ikalipay sa Ginoo, bisag unsaon pa na ninyong littering. Ingon diri mga igsoon, ako ganing ipadayon sa pagbasa. Gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw unya iya kining kisirhan o gitrangkahan aron ang yawa dili makapanglimbong sa mga kanasuran hangtod nga matapos ang usa ka tuig, usa ka libo ka tuig. Pila na mata ka tuig ron? 2024 na. Minglapas na og 1,400 years. Asam to ba mga igsoon? 1,000 usa ka libo na upat ka tuig di ay. Kay 2,000 man taro, 2024 o sakto. Minglapaw na og 1,024 years. Kay 1,000 naman ang gibutang sa Biblia nga gigapos si Satanas nga mao si Lucifer. Mao nga nining kalibutan na karon magbantay ta. Kay maghari na si Satanas igsoon. Unang usahay ning mga tao sa kalibutan ba, way lingaw, labi na sikat sa social media, gamiton din ang imong nawo, mamugos pang mangayo o kinabang, unya ipasumangil pa sa hospitalization, doon na pa'y picture, doon na pa'y video, way angay igsoon. Unang ako nga gihawhag, labi na sa akong mga amigo higala na makalantaw ni ining ato karon nga programa. Kung doon na ilang account na magdala sa account ni Pastor Gideon ang pulong mo kinabuhi ko, unya mangayo og donasyon, i-block na dita. Kaya dili na si Pastor Gideon igsoon. Wa po'y simbahan si Pastor Gideon nga gidala pagkakaroon. Although naa siya sa recording studio o sa FM radio sa 101.3 sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Balabuyok, Cebu City. May balaan magunang mga scammer kung imo nang tawagan mabisi man. Digo na makikharong. Dili na makikistorya. Bisag mo ring ra na sige, moingon dayon na low connection. Ikaw ug ako igsoon kung maka-encounter ka niini. Bantay na mga igsoon kay mga scammer na. Daghan ka ng rason, muna ka ng mga tao nagagrason. Dili na gyud na nato mapugusaw, ilahasab ng desisyon. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Ma'am Artemia Inquilino. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa pagpadayon sa pagpaambit sa pulong sa Dios. Wow, mao gini atong obligasyon. Matud pas atong amigo, ingon siya, dinhi matagibutang sa Ginoo, dapat obligasyon nato, obligado tang mabuhat pagserbisyos mga tao. Maunay nindot.
Kay kun ang tao nga naas pang gobyerno karon, pareha pa og mga panglantaw, pareha pang nakahiusa pagpanglantaw sa kaayuhan sa komunidad, kining Pilipinas dili lang kay maorani ang kahimtang. Sikat sa pagsugod sa pirmirong naglid sa tibok Pilipinas until now. Hinumdumi kung nagkinabuhi pa sa minsay sa Ginoo, dili ug dili ra kini mao'y kahimtang sa katawhan sa tibok Pilipinas. Maunay tinuod. Adunay mensahe si Ma'am Artemia Inquilino. Amen. Apan do na manggoy kontrabida. Dili mahitabo ang usa ka salida nga nindot ang ending kung walay kontrabida. Atong hinumduman mga igsoon kung balik-balikan gani nato ang kahimtang sa gitawag sa salida ning abot o unong katuig nga gidala sa ngalan nga Coco Martin, ang tinud-anay nga ngalan sa aktor. Perting naghanang maglagot ato. Mga banag asawa na nag-away, na ay mga TV nga atol gyud sa schedule sa salida gi-off, kay naglagot lagi ning laban sa aktor nga mao si Coco Martin. Naglagot sa salida nga salida ramana. Na emosyon ba? Ikaw o ako maigsoon kung ma-emosyon ka sa problema, labaw pag yun na sa salida. Kay personal na pag yun na. Even sa social media, doon ay dayhan nga magpa-viral. Unya ikaw o ako kung magpadala ni ana, maapil ka. Magasto ang imong kasing-kasing. Magasto ang imong huna-una. Mag-uol ka. Ayaw igsoon. Just relax. Ayaw pagpadala sa emosyon. Kay maunay mo taral o mupadali sa kamatayon sa tao. Tinuod dili. Ang tao nga papamapuno sa problema, wa sa ilaing una-unaon adlaw o gabi, makahuna-una ginagpisi. Makahuna-una ginaglayat sa taytayan nga way tubig. Makahuna-una ginagsakahoy mulayat. Apan kung dunay Ginoo sa imong kinabuhi, bisag unsa pagkalisod, tingali kitamitan man kas kalibutan, matud pa sa gitawag og magbabalak, daw sama ako gitapugan sa tibok kalibutan kining akong kahimtang karon. Apan ikaw o ako, timan ang kalibutan gidaog na nimo ni kung naay Ginoo sa imong kinabuhi. Wow! Kung naay pulong minsay sa Ginoo nga imong gihuptan every day, day by day, according from Manny Pacquiao. Imagine nimo ang iyang pamilya, ang ilang mga anak, ilang gidala kanunay sa tiilan sa Ginoo. Mangutana ko, kinsa mata ikakumpara ni Manny Pacquiao. Usa ka tawo nga dinaog-daog sa katilingban kaniadto, apan gipadatos Ginoo, kay nakita si Ginoo ang iyang kasing-kasing bulawanon kayo. Hinumdumi ikaw ug ako kung makita sa Dios ang imong kasing-kasing, wala nag-agpas kanunay sa imong kaugalingon nga kaayuhan, timan ina dunay ipabuhat ang Ginoo nga mas labaw pa sa imuhang kahimtang ug sitwasyon karon. Maunay ibutang sa atong una-una. Apan kung maghuna-una lang gani ta, mismo kanunay sa atong kaugalingon nga kaayuhan, kanunay lang ang tao nga maghuna-una sa kaugalingon nga masikat sa tibok katilingban, dili ug dili gud na magdugay. Kay ang mga dautan maigsoon, dili gud na magdugay base sa balang kasulatan. Sama na sila sa balili, sama na sila sa sagbot,
malaya yun na. Apan kung doon na kay pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Ginoo magpabili ni hangtod sa walay katapusan. Matod pa diha sa Mateo 24 versikulo 35, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong magapabilin hangtod santo. Ikaw ug ako mga hanaw man, apan ang mga minsay sa Ginoo magpabili ni nga lig-on sa imong kinabuhi. Hinungdan kung ikaw adunay pulong sa Dios, wow, mga problema dili na nimo kabalakan, kay naay Biblia, naay minsay sa Ginoo nga maoy mutuk-an kung unsay nindot ug pamaagi nga angay nimong buhaton aron ikaw ug ako mahimo gayon nga magmalampos. Wow. Akong basahon pagbalik, unsay nahitabo ni Satanas, igapos siya sulod sa 1,000 ka tuig. 4. Onya nakita ko ang mga trono o ang mga naglingkod niini nga gihatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni atong gipangmunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus og tungod sa pulong sa Dios. Naagod ay gipangbunggutan. Unang-una ana si Apostol Juan. Nganong gipunggutan si Apostol Juan? Atol sa birthday ni Herodes. Kay kato si Apostol Juan musaysaytos kamatuoran, nakabantay mo sa pagsugod sa pagbautismo dito sa suba sa Jordan, nga nakabantay na si Apostol Juan ni ato ming pabautismo pug mga dautan. Niingon si Apostol Juan, mga bitin, kinsabay nagsulti ninyo, makalingkawas ba kamo? Nanigag mga matas mga bitin atong panahon na. Pero wag yung taon siya kalingkawas sa kamot sa usa ka hari nga mao si Herodes. Atol pagyud sa birthday ni Herodes. Onya kani ato kung ang hari makasaan na sa iyang gisaaran, dili naman na pwede nga mabawi. Kay mismo ang mga tao maoy bisag unsa ka kahari, maoy mo bato nimo, maoy mo patay nimo. Mao nga si Haring Dario sa panahon ni Daniel na pirmahan sa usa ka hari ang papilis nga si Daniel ihulog gayud sa mga leyon, kay doon na po'y mga marites dito, doon na po'y mga maldito aron madaot si Daniel nga nag-alagad sa pagsinirios sa Ginoo. Gigaman siya og sulat, gipirmahan sa hari, wa nagyud kaluwas ibin ang hari. Kinsay nagluwas ni Daniel? Mga anghel. Nagpadala ang Dios nga amahan ug mga manulunda pagtak-ong sa mga leyon, mga bakba sa leyon. Natingala ang nagsumbong, ug ni adtong mga panahon na ang nagsumbong ang nakapait mangon. Apil ang pamilya ug kamatay sa mga tao nga sama niya nagkinaya. Maangin magyud. Biblikal man na mga igsoon, maunay nahitabo sa mga kontrabida sa mga alagad sa Ginoo ni atong mga panahon na. Mangutan ako, sa panahon karon mahitabo pa na, pastor? Mahitabo gyapon na. Kani adto ug karon maura na base sa balang kasulatan. Nakabantay mo sa mga alagad sa Ginoo nga kanunay gipasakitan og mga mensahe nga dili mao, kanunay nga gibutang-butangan, kanunay nga giisyo ibin sa katilingban, apan mao na Hinooy nagpabilin nga lig-on sa pagserbisyo para sa Ginoo. Kani adto ug karon maura na igsoon. Kita, ikaw ug ako, kung maunay atong kahimtang sa kalibutan, kung makita sa Dios nga ikaw seryoso lamang nga mangalagad, timani ipasinati
ang pagkamayo sa Ginoo kanimo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samal. Kumusta man mo diha sa Samal, Brother Armando Inglaterra? Doon na say mensahe, maayong buntag pastor, maayong buntag usab. Mag-uban-uban na karong pizza 15 ang imuhang mga higala. Si Pastor Kim to apakaron sa Cebu, matod pa niya ugma pa sila mamauli. Ay doon na say mensahe maigsoon. Matod pa niya, Miyerkules kami Pastor pauli. Kinaaman na sa mga relatives sa Cebu City. Una nga gisulit usab ang ilang pag-adto sa mao nga dapit maigsoon. Siyempre maigsoon doon na nabi sa kinan nga gipiyal sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Kim. Kauban usab sa mga DJ sa Sign FM. Wow. Mao nga ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, dili lang biya si pastor o si pastora ma-enjoy biya ang ginsakupan uban ang tabang sa Ginoo. Lamang seryoso halang yun ang Dios. Kung gipasinati man si pastor sa panalangin, gipasinati man si pastora sa panalangin gikan sa Ginoo, why not ang mga kaigsunan dili pasination? Lamang kung gipanalanginan si pastor si pastora, sunda ang ilang batasang kinaya kung sila nagkinabuhi sa Biblia. Apan kung dili gani, natural nga dili mo musunod. Apan kung ang alagad sa Ginoo inyong makita nga ang kinabuhi haom diya sa pulong sa Ginoo, nganong dili man ninyo sundon? Si Jesus niingon siya, sundugan ninyo ako. Wow! Kung sa diha nga ikaw makasunod sa yapak o mga lakang ni Jesus, natural panalanginan ka sa Dios. Kay si Jesus gipanalanginan siyang amahan sa diha nga iyang gituman ang sugo sa langit ng tang amahan nga mo'y nagpadala sa iya dinis kalibutan. Mao nga si Jesus di gyud siya magpaaron-aron sa desisyon. Nag-agad to siya sa desisyon sa Dios nga amahan. Mao man gani sa mga organisasyon karon, kung diha sa grupo o sa usa ka organisasyon, doon na nagani mga tao mo'y magbuot sa pastor, magbuot sa pastora, mao na hinuoy mo'y mulabaw pa, mas mo'y pa'y makahibalo, wanay angay. Mao na'y bantayan igsoon. E dili naman ako tahod. Dili naman ako respeto. Mawala naman ay gana. Ibig sa sulod sa simbahan, kusog naman ang moreklamo. Amen ba? Tanan nga kalihukan sa simbahan, ibig sa music team, ug unsa tanan diha. Dili na gani na muhatag respetar sa mga alagad sa Ginoo. Dili na siya haom sa proseso sa buluhaton para simaya sa Dios. Mahitabo magyunang garbo ang tao. Maunay lisod o problema sa mga ministry, ilabi na sa mga music team nga dili imasag Biblia. Baura na magbuot sa ilang kaugalingon. Nganuman ang giuna-una nila makatugtog lamang, maka-music lamang, o niya ang ilang mentalidad, basta musikat lamang sa mga tao, okay na. Wala gimater o dili haong gani sa Biblia ang atong kinabuhi. Bisag unsa panatok ka maayong mupli sa bisan unsang instrument, hinumdumi dili mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di gud ka magdugay. Kadaghan kay mga music team, mga kaigsoon sa naglaing-laing organisasyon na nagbingkil na nag-away, bisag imong makita nga moingon ka, grabe naman kay imong play ni mga tawhana. Ano man, dili naman mo tahod sa naglala, dili naman mo ila sa mga pastor o mga pastora nga diin gipiyal sa Ginoo sa mao nga lugar. Kay moingon man, di ba pastor? Dili mas labaw pa ang praise and worship o ang praising
kaysa mensahe. Listen na biya na igsoon nga kanang istorya sa tao. Sa tupa ang Biblia, labaw pa sa mga music. Hinumdumi igsoon wala pa ang kalibutan na ana ang pulong sa Ginoo. Wala pa ka matao nga mga music team sa kalibutan. Wala pa si Iba o si Adan nga atong inahan o amahan na ana ang kasulatan. Hinumdumi o ibutang o isilsil sa atong alimpatagan nga nag-ingon ang Juan 1:1 ang Dios pulong o ang Dios o ang pulong uban sa Dios. Hinumdumi igsoon nga ang Dios pulong o diha sa pulong uban ang Dios. Kung ikaw wa kay pulong o minsayes Ginoo pinaagi sa balang kasulatan, ikaw ray magbuot sa imong kaugalingong desisyon. Mao nga si Manny Pacquiao niingon siya, nagbasa ko adlaw o gabi uban sa akong pamilya. Imagine na to, kinsa man ta ikakumpara sa pagkadato pagkadunahan ni Manny Pacquiao karon. Wala ra ta maigsoon. Ato ning ipadayon sa pagbasa. Onya ingon diri sa 4, onya nakita ko ang mga trono o ang mga naglingkod niini nga gihatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus o tungod sa pulong sa Dios. Grabe. Wala sila magsimba sa mananap o sa iyang larawan. Wala sila magpapatik sa ilang agtang o kamot o sa timaan sa mananap. Nabanhaw sila o naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Wow. Ingon diri sa 5, wala nabanhaw ang ubang mga patay hangtod nga moagi ang usa ka libo ka tuig og mao kini ang unang pagkabanhaw. 6, bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagkabanhaw. Wala nay gahom kanila ang ikaduhang kamatayon. Grabe. Maningkamot ta kung mahiapil ta niini sa unang pagkabanhaw. Kay kung dili igsoon, mahiapil ta sa gitawag og Armageddon. Unsa man ang Armageddon? Pinunggo tayo sa ulo. Kay maghari na si Satanas ana. Sila na amoy magbuot sa tibok kalibutan. Mga relihiyoso na ng mga tao. O dili gani ka mutuo sa ilang mga larawan, ikaw punggutan. Kay mahitabo man ang panahon igsoon, ibin ang mga larawan hatagan na o katungod o mabuhi o doon na gininhawa. Musamot yung katuo ng tao anak. Ibin sa mga Kristohanon tingali mo balik yung karaang pagtulunan. Unang daghang kay mga pastor karon namalik sa pagdaang pagtulunan. Igsoon ang Biblia basaha. Ayaw pag-agad sa uban. Ayaw pag-agad ni pastor o ni pastora. Ikaw o ako adunay katungod nga mutuki niini mga pinangga. Dinhi sa FM radio, wala na mo gibrinwas ang tao nga ayaw mo basaan ang Biblia. Kung dili matagkaroon og unya, kanunay na mo nga gidasig ikaw o ako dapat magbasa. Kay hinumdumi mga igsoon, ang magwawali, dili tanan nga magwawali, gibasa ang Biblia. Gikinabuhi ang Biblia. Gi-apply ang Biblia. Ang pulong sa Ginoo. Mao nga daghan kayong mga uwat. Daghan po kayong mga mutuo sa mga magwawali nga dili haom sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Amen ba? Nakabantay mo sa social media nga dili tanan nga nagwali diha pang Ginoo.
Ingon diri maigsoon, wala mabanhaw ang ubang mga patay. Hangtod moagi ang 1,000 ka tuig, mao kini ang unang pagkabanhaw. 6. Bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagkabanhaw, wala nay gahom kanila ang ikaduhang kamatayon. Mahimo silang mga pari sa Dios. Tinuod mangguna, mahimo silang pari sa Dios. Kaniadto ang mga pari sa panahon sila nga gihatagan og higayon, sila maoy inila. Ibin ang mga tao adto nila mo konsulta. Apan sa diha mga kaigsunan, ang mga pari nag-abusar man kaniadto, mao nga gikwaan sa Ginoo katungod ibin hangtod karon. Dunay mga pari nga nakasabot sa Biblia, dili gani na sila mutuo sa ilang ituuhan. Nakabalo ba ta mga igsoon ibin sa social media nga ang ilang gipadako mao ang mensahe Ginoo, kay ang mensahe Ginoo diha sila magkakaplag og tinud-anay nga kamatuoran. Kay ang tinuod maigsoon kung Biblia ang imuhang gibasa, Biblia ang imong gitun-an, dapat ang imong kinabuhi haom sa Biblia, haom sa pulong sa Ginoo. Ang imong kinabuhi sama ni Jesus, ang imong kinabuhi sama sa Dios. Siyempre ang imong gibasa, ang imong gitun-an, Biblia o kasulatan. Amen ba? Unsay mahitabo diri maigsoon, mahimo silang pari sa Dios ni Kristo o maghari sila uban kaniya sulod sa 1,000 ka tuig. Maghisgot ko kabahin sa gitawag og pari, kay pari na may gihisgotan nato diri. Ning ingon diha mga kaigsunan sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 8 or dili sa 7, ako ning basahon kahimtang sa mga pari kaniadto igsoon. Konsakto ba ni mga kaigsunan sa Malakias? Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Naghisgot magutag pari ato na lamen ning lakbitan. Kaya ang mga tao nga mahimutan sa Ginoo sa panahon niini, mahimo silang pari o maghari sila sa 1,000 ka tuig niining mga panahon na. Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 ngadto sa 8. Akong basahon ang kapitulo bersikulo sa Malakias, mga pinangga. Unsay giingon diri? Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod nga kaalam mahitungod sa Dios. Wow, nindot no? Nindot sa. Adunay mensahe si Brother Armando Inglaterra. Maayong buntag, pastor, maayong buntag. Unsay giingon diri? Nindot. Gihatagan ang mga pari ug katungod ni aning mga panahon na. Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 ngadto sa 8. Wala nagisgot gani diri og pastor. Ingon diri, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kay sila ray adunay authority sa pagtudlo niini. Mangutana ko diya sa bersikulo 8 ug unsay kahimtang unya niini. Osbon ko sa pagbasa kapitulo 2 sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 ngadto sa bersikulo 8. Diha ang katapusang litunganay sa duha ka kahimtang og sitwasyon sa pulo nga pari igsoon. Dili maguna nimo mausab. Pari may gibutang diri. Ingon diri, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa kabubuton, kay sila man mao ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Wow! Di ba nindot? Sa bersikulo 7
ang mga pari mao'y gihatagan o katungdanan sa Dios nga labing gamhanan sa pagtudlo sa kaalam o kahibalo nga ilang nakutan ni atong mga panahon. Mangutana ko, bersikulo 8. Unsay nahitabo sa mga pari? Hello, mga listener sa FM Radio sa 95.3. Unsay nahitabo sa bersikulo 8? Akong basahon. Apan kamong mga pari mingbiya sa kamatuoran. Natanawa ra na. Masayop ba ang Biblia? Unsa day nahitabo sa mga pare? Mingbiya sa kamatuoran, minggawas, minglayat, minglokso. Siyempre, kung sa pamaaging anong minggawas, ning ikyas, gikan sa kamatuoran, o ang kamatuoran, ilahang gilindan. Tanawa ra gud ang bersikulo 8. Apan kamong mga pari, mingbiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayo. Diba? Mingbiya ang mga pari sa kamatuoran o ang ilahang gitudlo na hinoon sa katilingban mga sayo. Hello, nakabantay ba mo sa mga pari karon? Gani adto maigsoon, tinuod yun na sila mo'y nagserbisyo o sila ray adunay katungdanan nga ibin ang mga tao adto nila mo konsulta kay sila mo gihatagan og katungod sa gamhanan nga Dios nga nagpadala nila. Karon mangutana ko, matarong pababa ang ilang giwali sa social media, ibin sa mga kasimbahanan nga sila mumisa. Di ba dili nahaom sa Biblia? O ang mga tao intawon nga mga dili pod himasa, magdanga-danga lang sa. Kaya nga naman, simpre, maumay lang namatan kunuhay o kahayag, ikan pa silang ginikanan. Nining atong programa, may iksoon, wala ra bagyo ni lipod-lipuran. Wala ra bagyo ni gitipik-tipikan, pa Biblia basihan. Ikaw o ako, dili lamang para sa mga pari, kundi para usab sa mga alagad sa Ginoo. Para usab sa nangalagad sa Ginoo. Ikaw o ako, iksoon, posibilidad biya, maigo sa mansa sa Ginoo, kung ikaw, ang imong kinaboy, dili haom nini. Ginoo, dili. Salamat sa Ginoo sa imong kinaboy, Brother Raymond Candelario. Amin, maayong buntag, Pastor, o sa tibuok mong pamilya. Maayong buntag sa tanan, Pastor. Wow, maayong buntag, magandang umaga po sa ating lahat dyan sa taga-Cavite. Lalong-lalo na po sa ating mga kapatiran dyan. Adong Premier, Manong Prani, Nathan, labi na ni Pipito o ni Hilsi sa mata ko sa kapamilya. Maayong buntag kanyong tanan. Ingon diri maigsoon, apan kamo nga mga pari, midiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmo hinoon sa kadaghanan. Tanawa ra ko na. Nagtukpo na hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayo, gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Wow. 9. Busa pakaulawan kamo sa katawan sa Israel tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton og may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Ayay. Tanawa ra gud. Ibin gani sa simbahan, dili bumisa og way bayan. Tinuod dili. Ibin gani pagbunyag, dunay limit. Dunay resibo kinsa koy wala kahibalo. Nga ako kaniadto maigsoon nga nagtrabaho isip driver bodyguard sa presidente sa university nga ang iyang pagtulunan kaniadto perti ka dibuto ako ko'y tikuyok ato sa simbahan sa kinadakang simbahan diya sa Bani City
ug sa uban pang mga simbahan. Ako to Arcos Kawas. Pero karon maigsoon to God be the glory na born again. Wala pa mi ka balik og kita mga igsoon. Pero matud pa sa sinaligan nga akong amigo igsoon na Kristohano na. Grabe. Kay nakasabot sa Biblia. Nakasabot sa mensahe Ginoo nga kaniadto nga wala pa sila nangalagad sa Ginoo, perting kubota ang pamilya. Magsigig away silang bana ug asawa bisag dagkop ng mga rangko sa panggobyerno. Walay kalipay, way kalinaw, muhinungdan nangita kong pamaagi nga makaikyas ko ni atong mga panahon na. Mingligay ko. Ano man, dili na ko madawat sa akong kasing-kasing una-una ang mga pulong nga mugula sa baba sa usa ka tao nga puro na lamang pasigarbo. Apan karon gipakos Ginoo. Hinumdumi mga igsoon sa mga katawhan nga nias kalibutan nga wala kay balos kamatuoran ang maghari ra gyud sa tawo, garbo. Ibig sa mga Kristohanon. Ibig sa nag-angkon ng Kristohanon. Kay kung garbo gani mo'y maghari nimo, di gug ka, wa goy lahay imong pagsimba. Maglantaw man na. Maglantaw ra man na sa sayo. Ibig gani sa simbahan. Magkipat-kipat man dayon ng mata. Dayo tanaway. Pag-abot sa simbahan, imbis minsay sa Ginoo, mao'y pagkiksultihan, isyo og martis may hinoon. Usik ang oras, usik ang panahon sa pagsulod sa simbahan. Hinumdumi kung garbo gani ang maghari sa tao, way angay. Unsang nang batasana maingon ko. Mangutana lang ko sa pipila ka mga panahon. Unsa may batasan sa taong garboso? Batasan ni Satanas. Base sa balang kasulatan. Mga hambugiro bisag dili maoy sakto. Tan-awa lago si Satanas mingangkon siya nga siya mo'y tag-iya sa gingharian, siya mo'y tag-iya sa kalibutan, iya pang giingnan si Jesus, kung muluhod, umuhapa ka kanako, o musimba ka kanako, ihatag nako ang tanan nga kaanindot sa kalibutan. Wala ba siya masayon? Mao nga ang kasagaran ang tao sa kalibutan nga dili kabalo sa balang kasulatan, di kun masayon ibig sa pinulungan. Mga hambugiro, walay pailog, walay paubos, walay pagpugong sa kaugalingon. Magpatabog rag yaw-yaw, o nag-una ang yaw-yaw, iksaon. O na'y tinuon, o na'y giingon sa usa ka nagserbisyos katilingban, buhat mao'y pasultiha, dili ang buhat, dili ang sulti mao'y pabuhata. Mostly, dili noong tanan, hapit na sab. Di may nindot. Ang buhat maguna or ang istorya maguna. Kaya ang tinuod kung ang buhat mo'y maguna, makita na usa istorya humana. Mao nga ikaw ug ako kung makaagpas ka sa mensahe Ginoo, kung mahimo moingon ka lang kung kabubuton sa Ginoo, madayon pastor. Mao na nindot. Dili kay imo siguroon ang ugmadaan ekson. Hinumdumi mga ekson mataglito, matagpulong sa imong baba, do na nay deklarasyon. Nangalagad sa Ginoo o mga lagad sa Ginoo. Hinumdumi mataglitog sa imong mga dila, sa imong dila, do na nay deklarasyon. Mao nga magbantay ta sa atong pinulungan. Ingon diri mga kaeksonan, naghiskot kita og 1,000 years. Ang Dios maeksoon hinumdumi diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 8
nga ang usa ka libo ka tuig gi-illustrate na usara na kaadlaw sa Dios. Kanang atong panuigon nga 75 ka tuig nga naa sa Biblia nga atong mabasa diha sa Salmo 90 bersikulo 10. Opo ora kayo na. Muna nga ang Dios ang imong kinabuhi karon mo ingon la mobo ra gyud kayo ang imong kinabuhi. Imagine na God, ang tao karon mag-edad og 80, muingon na gyud ang tao, hala, pag nindutan no, taasa naglagi kinabuhi. Sama sa apuhan sa akong wife, 89, hapit na 90, by next year, 90 na. Unang akong giingnan ako ang apuhan, apuhan sa ako ang wife, di bala na kay madawat sa gobyerno nga sunod sa 80. Ang problema manggon mga igsoon sa mga relatives, unsaon pagprasis. Kay mitiladad manggon sa kalibutan karon, mag-ilog na ang mga tao basta naanay pa grasya. Hinumdumi ang tao maigsoon kung doon naghiskot ang gani akwarta, magkarakara ang tao. Iskutan gani ang kwarta na advance na nakaigsoon, pero sa adlaw igsisimba magpalagay layra. Kay mauman mahadlok na sa maigo diha sa pulong sa Ginoo. Moingon ayay makadungog ng putingali ko ani umrog ako na po'y maigo. Naguna naman. Siyempre maigo ko kas Biblia kung ang imong bata sa kinaya dili haom sa Biblia. Apan kung ang Biblia imong ikinabuhi, excited kang maigo ka. Hinumdumi ang magialamon nga tao malipay na siya o sadjisan. Apan ang mga tao nga mugiro mo ingon na nga, ay kabalo na ko ana oy, mura pagkatugtok mo. Kanang mga dagkong langgam mo igsoon nga sa panahon nga ang mga langgam gimiting sila sa ilang hari, ning tambok ang mga pirot o mga maya, mga gagmay mga langgam at katong mga tugmo o mga agila, ning ingon ra, ay kabalo kung mo ka magsala kasayod na kayo na kasali kay dagko man. Pero ang mga tamsi o mga maya o pirot nagpabilin hangtod na human ang ilahang panagtigom. Unsay nahitabo sa sitwasyon sa langgam, gagmay og dagko, asa man hain nila ang manggialamon. Asa man nila ang wala nag-antos sa panahon sa ting-ulan. Nagkatubang mga dagkong langgam nga mga tugmo nga butang-butangan nagamaglangkay, isalay, kanon nagbalagtok dayon ilang mga itlog. Sa panahon sa ting-ulan, mahumodra kay nagpungkalura sa sanga. Ikumparar nimo sa pirot og maya og tamsi, pinanindot pa ang salag igsoon. Dinhi sa simbahan sa Balok, gisugdan og salag sa sayaw. Akong giistudyohan ang paggama sa salag sa sayaw, pila ka bulan nilang binalik-balik dinhi sulod sa simbahan. Wala man po sila mandisturbo, naangay man sa langas. Kay sa panahon sa panagsimba, kusog biya direng sound system, naangay man sa karon sila magdulong ng duha kay nindot na pagkahimutan sa ilang salag. Hello, ang mga Kristohanon dapat ang pulong sa Ginoo imong sabton. Ato lang nang i-illustrate ang mga langgam kung kinsay na ay kinaadman o kaalam. Aron diha sa kinaadman o kaalam, sila lang gyapon ang mabulahan. Hinumdumi ikaw ug ako kung himasa kag kasulatan, hinumdumi dili ang uban mao'y malipay. Dili ang uban mao'y mabulahan, kung dili ikaw nga nagsakripisyo sa pagbasa, pagpaminaw sa minsayes Ginoo, ikaw mao'y mabulahan kay panalanginan gugas Ginoo, labaw sa tanan, makabahibalo ka unsay pamahagis sa Dios. Wow! Mao nga niining mao nga David, ikaw o ako, bliss kaayos Ginoo. Bliss kaayos Ginoo. Apa ni atong mga kontrabida, mag-uol permi.
Tinood din. Ingon ang ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 8 ngadto sa unahan. Naghiskot og 1,000 years. Hinumdumi sa tuig ni Jesus ni ingon diri. Kapitulo 3 sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 8. Apan mga hinugugma, ayaw ninyo hikalimti nga ang Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa kalibo ka tuig. Atong klarohon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig. Hinumdumi nga usa ka libo ka tuig sa tao, apan hinumdumi kaya nang himuon sa Dios og usa ka adlaw lamang. Ingon diri usa ka libo ka tuig, og ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. 9. Ingon ang 9. Ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang saan, sumala sa paguna-una sa uban, apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili ang tanan maghinulsol og mobiya sa ilang mga sala. Ang pangutana og dili maghinulsol ang tao. Ang pangutana musamot o katik-a ang kasing-kasing sa tao sama sa Gomora asa Sodoma o Gomora. Mahitabo yung duslitan ang kalibutan. Sa Biblia ang Ninibe o ang Sodoma hatagi og dakong pagtulunan. Kay ang Ninibe mga igsoon, ang usa ka hari sa Ninibe mingnaog sa iyang harianong trono, mingadto sa abo, nagsulot og sako hasta ilang mga ginsakupan. Mahinungdan ang Dios wala magpadalag katalangman. Ato ning basahon sa unahan. Kay mao gini mahitabo sa kalibutan igsoon base sa balang kasulatan. Ingon sa unahan sa bersikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa usa ka kawatan sama sa usa ka kawatan. Ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog, og ang mga butang musilaog og maugdaw, og ang yuta mahanaw uban sa tanan nga naa niini. Mangutana ko, asa man mo nagpuyo karon? Asa man ako nagpuyo karon? Ikaw ug ako, asa man nagpuyo karon? Kung asa mata nagpuyo karon, maunay mahitabo sa kalibutan, mawagtang ug mahanaw ang tanan. Pangutana, asan ta paingon? Apan kung ikaw himasag kasulatan o Biblia, do na kay luna og dapit nga giandam ang Ginoo, nga wa nay kasakitan, wa nay kagulanan, og lunlun bulawan ang imong pagalabtan. Apan mo agitag sakripisyo mintras buhi pata dinis kalibutan mga pinag. Unsay giingon diri sa 11, og sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Ang pulong ninyong buhaton, ikaw ug ako ang gipasabtan ini. Ikaw ug ako mga pinangga, unsa may buhaton ninyo, maayong buhaton. Osbon ko sa pagbasa, og sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Atong ipadayon sa pagbasa, kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Wala nag-ingon ang Biblia, ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa mga Diyos-Diyos. Kay kung nag-ingon pa ang Biblia nga ang atong kinabuhi karon ihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos,
una pa ming naghalat sa among kinabuhi ngadto sa mga Dios kay simpre mao ni among gibasa kasulatan among gibasa. Kasulatan ang inyong gitug-an, kasulatan ang inyong gitun-an. Mao nga ikaw ug ako ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo nga adunay insaktong pundasyon, magbasa kita kasulatan. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Ang atong oras alas 6:17 na sa kabuntagon mag-ambot ta alang sa pagtakop sa atong buluhaton. Although magkaisunan kung walay klase ang ako nga anak karon, ang tingali basig makapuli siya sa mga greetings o mga pagtumbaya. Ining tagna og dapit sa kabuntagon mag-ambot ta igsoon. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban o pagbantay kanamo, sa paghatag namo panahon, sa paghatag namo higayon aron kami makapaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagasunod sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod Amahan. Salamat o Dios, tingali aduna sila mga problema, sila mga matag-usa. Kung aduna sila mga problema, pinaagi sa mga balatian, pinaagi sa mga pagsulay, mga kakulangon sa finansyal. Lord, ikaw mga padangat sa mensahe sa matakusan nila kamagkinabuhi. Nga diin, pinaagi sa kaalam kay balo nga imong ihatag sa matakusa. Adunay pamaagi nga ilang may kaplagan, haom diha sa balang kasulatan. Salamat o Dios sa tanan namo nga mga pagpangandam nining mao nga dapit Lord. Nasayod ako o Dios nga imo nang giandam ang tanang panalangin. Dungog himaya nga nalang gyud kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Hesus ang tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Ako lang ni nga sunlan o mga awit makalangit o niya ako rang trayan o konsulta ang atong DJ Nation. Salamat sa Ginoo sa imo nga pag-watch karon Ma'am Karin. Watch over man ni Maison. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagawatch ni nga ato nga diya sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa tanan nga nagapaambit ni. Ako sa nisunlan og mga pipila ka mga music awit makalangit igsoon. Balik tayo sa mga programa alang sa mga pagpangumusta, mga greetings, sa mga request awit makalangit, may punag kanatutan, Luzon, Visayas sa Mindanao. Even sa tanan nato mga pinangga, mga follower ni sini sa Sign FM 95.3, may punag kanatutan. Deliver na sa atong station manager, gikan kayo sa Sitio Kaluktukan, Barangay Sibernia, Malabuyok, Cebu City. Reverend Gideon Candelario sa Sign FM 101.3 sa Sitio Kaluktukan, Barangay Sibernia, Malabuyok, mga pinangga. May mutang kanita na diyan, Pastor Gideon, uban sa tibok ni mong panimalay, Pastor Arasil, o sa inyo ang doha ka mga o may mutang kusap sa atong General Station Manager nga si Reverend King, Ryan Makasaon, Mamay sa Makasaon, o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, DJ Lara, DJ Queenie, DJ Rail, o DJ Mac, magkuban-uban ta diri, bukod mga kaisunan kauban sa atong General Station Manager na si Reverend King, Ryan Makasaon. Kitsa-kinsi mga kaisunan na sila diri sa ato na area. O salamat sa Ginoo na sila sa maoy mo live o mupaambit sa mensahe sa Ginoo dinhi sa Sign FM 95.3.
Daray ko ng Ginoo sa may katapusan, may butag sa tanan, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod, may butag kaniyong tanan. Although magkaigsunan doon ay klase si DJJ sa ilahang eskwelahan karon. Unang padayon kita sa tanan nga mga katawhan diya sa Kangwi, diya sa dapit sa Tamuag, dapit sa area nga diin maabot sa ato na Sibya, diya sa Mainit, diya sa Namungon, o sa tanan nga makatawhan diya sa Kangwi. Sa tanan nga mga Vildosola family, Sister Beatrice Vildosola, na kanunay nagasunod o naminaw sa Saint Ibrahim mga kaisunan, may butag kanimo diya. O sa mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas. O sa tanan nga mga Duhig family, mga Duhig family mga kaisunan, o mga Masida family, kanunay yun nga nagasunod sa ato nga programa. Una nga usa sa ato nga amigo mga kaisunan, matupan nila about sa mga Masida family mga kaisunan, ako silang giinan nga wala yun ay problema mga kaisunan. O salamat sa Ginoo sa tanang mga katawhan diya sa dapit sa maong nga katawhan diya sa dapit sa kanto. Salamat sa Ginoo sa tanang nga mga Kabayay, mga Dagulog family, mga Kilat family, mga Dalmasio family, mga Baldado family, mga Roxa family mga kaisunan. O sa tanan nga mga Sibumit family mga igsoon, sa pamilya nila Sibumit at Tuto Sibumit. O sa tanan nga mga Sibumit family nga wala na po mahilhidiya. O sa tanan nga mga Punting family, Sister ni Mads Josephine Punting. O sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Brother Ponso, Paring Ponso Punting igsoon, o ni Brother Atong Punting, o ni Sister Lina Punting. Sa tanan nga mga Punting family diya sa Kangwi mga kaisunan, nilabi na sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig, o sa inyong mga kasilinganan diya sa dapit nga diin inyong mga kasipit nga mga panimalay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Brother Perlantano, yung buntag kanimo diha, ang inyong mga panalangin, ilabi na sa imong mga pagpugi uban sa imong pamilya. Ang inyong mga panalangin kaninyo sa tanan karon nga sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Billionaire Escape Florentino from Davao City Government, na kanunay gayon nga nagasunod ini nga atong programa o nagapaambit niini igsoon sa tanan mga katawhan. Una nga human ini nga maong buluhaton, ako na nga i-process kayo ang ato nga license sa pagpangasal tungod kay adunay naghulat nga kalaslon igsoon nining maong nga dapit. Wala nga atong pasalamatan ang Ginoo nga wa paganit makahuman pagklase sa ato nga lisensya pagpangasal na anay andam nga magpangasal ni ining maong nga dapit. Wala nga human sa Thanksgiving ako dayon ning lihokon aron aduna tay lisensya sa kasal. Wow. Unang mga lagad sa Ginoo, double time, doble ang trabaho, doble ang pagpaningkamo uban ang tabang sa Ginoo. Inana ang mga pribilehiyo kagayonan na ikaw o ako igsoon naago kay buhaton para mahimaya ang Ginoo mahimong nimo. Hinumdumi ningingon ang Salmo versikulo 18 kapitulo 18 versikulo 25. Matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Higpit ang Dios ni atong higpit kaniya. Ikaw o ako igsoon kung makita sa Dios nga higpit ka, naghako ka, nagsakripisyo ka, timan dili biya ang uban mo'y panalaginan, ikaw biya. Ang tinuod na alagad sa Ginoo kung makasabot yun, ugihan yun na. Walay mga alagad sa Ginoo mga kapulang. Walay mga alagad sa Ginoo nga mga kwintador. Walay mga alagad sa Ginoo mga papulpulan. Walay mga alagad sa Ginoo nga mga reklamador. Kinsa may reklamador? Kana nga mga reklamador mga igsoon, kinaaya na ni Satanas. Maraming kita magkaigsunan sa pagtubaya magkaigsunan diya sa Kangwi, dapit sa Ilihan, sa tanan nga taga-Ilihan, mga Kabanag family magkaigsunan, Brother Loni Kabanag, o sa tanan nga taga-Pasto, taga-Trimbulo, sa tanan taga-Budiga, mga Bilog-Bilog family, mga Bordin family, o sa tanan nga naminaw sa Saint FM mga kaigsunan, sa mga Romano family, sa mga
mga Palomar family, o sa tanan nga mga Artinia family, mga Kadukoy family, o sa tanan nga mga Villa Gantol family, maayong buntag kanyong tanan nila. Bisan pa man sa mga Umuyon family, mga igsoon. Ilabi na sa mga Santa Ana family, o sa tanan nga mga Tihana family, igsoon. Maayong buntag kanyong tanan. Ilabi na sa tanan sa Proper Barangay, sa tanan nga mga Wano family, sa tanan nga mga Adjal family, sa tanan nga mga Ramirez family, sa tanan nga Casiris family, sa tanan nga mga Generosa family, mga Pagurada family, mga Gabonada family, mga Estender family, mga Surinio family, mga Lampinig family, mga Igsoon, mga Vergara family, mga Ilaw family, mga Dandan family, mga Igsoon, mga Balasabas family. Maayong buntag kanyang tanan diya sa Proper Barangay. Ilabi na sa tanan nga mga Kalunsad family, mga igsoon, sa atong amigo diya nga nagpuyo diya sa Barangay Proper, mga kaigsunan na nagasunod usab niya atong programa, mga Kalunsad family. Ilabi na sa tanan nga mga Oro family, mga kaigsunan, mga Candelario family, o mga Ampil family, mga igsoon, o sa tanan nga mga Baldado family, mga Silva family, o mga Baldosa family. Maayong buntag kaninyo. Dalay ko ng Ginoo, labi na sa dapit sa naga mga kaigsunan. Welcome mo sa tanan nga nagasunod o naminaw sa Sign FM, mga kaigsunan. Maayong buntag kanyang tanan. Welcome mo diri sa atong baong celebration dini sa Sign FM 95.3 diya sa dapit sa naga sa mga Baldosa family o sa tanan nga mga Balsamo family. Ilabi na sa dapit sa nasulahan sa mga Yagoso family, Brother Robert Yagoso, o sa tanan nga mga Yagoso family diha sa dapit sa nasulahan, sa pamilya ni Sister Roslyn Yagoso. Labi na sa dapit sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, sa mga Turno family, sa mga Patok family, o sa tanan nga mga Ramirez family. So, naglanog-lanog ang Sign FM. Ilabi na sa tanan nga taga Kandahuyon, sa mga familiar family, mga igsoon. Mayong buntag kanimo diya, Brother Nonoy familiar, kakanunay gyud naminaw sa Sign FM 95.9. Sa tanan nga taga Kandahuyon, sa Kabanggahan, sa Kalumbuyan, diya sa Lamuas igsoon, sa mga Garnica family. Salamat sa Ginoo sa mga Garnica family, mga igsoon, o mga Yagoso family. Apo ni nga basahon kanunay gyud igsoon nga gipadala dinhi pinaagi sa pagpadala minsay, pinaagi sa messenger sa mga Garnica family, mga igsunan. Greetings from Sister Vivian Yagoso, Garnica igsoon. Ilabi na sa iyang mga kaparitihan o mga relatives sa pamilya ni Brother Bibing Garnica, Di Vero Linlin Gador Pilit, o Dico, o sa iyang mga pinalangga nga mga igsoong lalaki nga si Mr. Bean Garnica, Lito Garnica, Leo Garnica, o sa iyang mga manghod nga si Sister Lisian Yagoso Garnica nga nag-eskwela kayo diya sa Hunog, Dumaguete City sa National High School exam. May buntag sa tanan nga mga Garnica family diya sa dapit sa Lamuas nga kanunay kayo nagasunod nining ato nga programa nga naglanog-lanog mga exon. Ilabi na sa iyang mga naila sa iyang mga amiga, mga exon nga si Ara, si Biranyo, si Jesslyn Turno, si Liami Tolentino, o sa iyang someone nga si Brother G. Mark. O niya akong i-play mga igsoon about sa title nga naguluhan, Ikaw. Man ang problema, may kasulbaran, may makatabag sa mong pagsimba. Madaming kita mag-igsunan sa pag-greeting sa dapit sa Lamas sa tanan nga mga Erosido family, sa pamilya ni Sister Jobelin. Kumusta makadiha Sister Jobelin sa imong mga pagpanarbaho diya sa Dumaguete? Kanang ako rin yung mga suggestion sa nagapanarbaho ba? Ilita ang ayan nga maminaw sa mga marites. Kung nanarbaho ka, siyempre na kay kauban. Kung nanarbaho ka, either babae, either lalaki, na kay kauban. Ang lison manggod sa tao, may makaguba sa may relasyon sa panag-asawa,
kay maswito pa ang mga marites sa kinabuhi sa ubang tao. Inoon din. Padayon kita mga kaigsunan sa tanan nga mga team family mga igsoon, maayong buntag kinitanan. Sa tanan nga mga Erosido family diya sa dapit sa Langwas. O sa tanan nga mga Romano family, o mga Acabal family, mga Istronio family, ilabi na sa tanan makatawhan diya sa dapit sa Langwas nga naglanog-lanog ang FM radio sa inyong mga kasing-kasing o mga dugan. Sa tanan nga mga Santiago family, mga kaigsunan tingali ano na yung mga Santiago family diha sa dapit sa Langwas, o diha sa Takalan mga kaigsunan sa mga Kachinti family, sa mga Abraham family. Akong gibitar ang tanan nga mga kahigalaan kutob sa maabot karong Mayo 16 dakong pasalamat sa Ginoo dinhi mga napit. Welcome ang patagusan. Sa tanan nga taga Nasirim, Exon, sa tanan nga taga Palaypay, sa mga Salvador family, o sa tanan nga taga Narsiri, sa pamilya ni Nong Paterno, o sa pamilya sa mga Robiti family, Dong Dante Robiti, o sa mga Olpos family, Sister Roslyn Olpos Robiti, mga pinangga. Dapat sa Ginoo sa tanan nga mga Aparante family, mga Aparado family, mga Ripil family diya sa dapit sa Narsiri, Lonoy, Negros, Oriental. Matod pa sa minsay sa awit, magpaabot sa insaktong panahon. Usa ka singer o komposer nga iyang gikompos nga ang tinud-anay nga hanay o klaro o siniguro paabota ang insaktong panahon nga para yun na nimo. Wow! Sa tanan mga kaigsunan nga taga Kambanda, salamat sa Ginoo sa atong mga amigo diha mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, Brother Florante Kadosali, mga kaigsunan nga naglanog-lanog kanunay ang FM radio sa maong kadapit. Atang laguning silang Dondani Lasola Exon. O sa tanan mga kaigsunan nga mga Garingo family, mga Amancio family diya sa Kamandag, o sa tanan nga mga Chavez family, kagabi imayso ang kahapon wala kong makapadayon ni ato mga kaigsunan. Labi na sa mga greetings mga igsoon, kung kay dunay mga panahon nga doon nagay among paspasan diri, labi na sa atong pagpangandam sa maong bulong aton igsoon. Munang double timing, adlaw na agi may matrabaho mga pinangga. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa atong pagpangandam na hinay na gyud hanay ang tanan igsoon. Dili na ko ta magdali. Nagagantas panalangin sa Ginoo. Habang nagsayod ko, nagtuo, giandam na nas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Chavez family, Dong Ramon Chavez, nga naglanog-lanog yun ang FM radio. Kaya ako ginang magpamatunan mo igsoon, ako agi ko sa mga panimalay, makahibalo ko nga ang FM radio, ang Sen FM 95.3, na mauwi inyong ipatukar. Siyempre, makaila o makabalogi sa mga awit, makalangit, nagikan din sa FM radio. Ay punta ka ni mo diya, Dong Ramon. Ang tanan nga nakadungog, welcome ang tanan. Akong gibitar, Exxon. Kinasing-kasing na akong gibitar, matang usa. Welcome ang tanan, Exxon. Sa tanan nga mga Chavez family, o sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Dahil family, diya sa dapit sa Kamandag. O bisan pa man sa mga Silva family, Gao Junior Silva, Gao Bini Silva, o sa tanan nga mga kahigalaan o mga kaigsunan diha sa dapit sa Pilipican, edit by Pastora Efren Mi Akaturan. Mayong buntag kaniniyong natanan. Ilabi na sa tanan nga mga Turan family, mga Agap family igsoon. Kung gisindan ang ato nga kauban si Pastora Efren Mi Akaturan nga muagi lang yun ang ato muagi lang mi diha pohon uban sa mga kauban ng uldo. Maulahi lang ko kamay na manikamot ko maigsoon nga makaso ko mismo sa dakong celebration sa dapit sa Kabanbanan ya sa gipanguluhan o gidala ni Pastor Rinaldo Cabanat. So karong Biyernes adunay bulaton sa simbahan ya sa dapit
sa kabanbanan nga gidala o idubalahan ni Pastor Rinaldo Cabanag, mga igsoon. Welcome ang tanan, mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Turan family, sa tanan nga mga Akal family, sa tanan nga mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen, o sa inyong dua ka mga anak, Brother Christopher Babor, o sa inyong mga pamilya, o sa inyong mga anak, o sa pamilya o sa ni Brother John Panerio, Sister Kinky Panerio, o sa pamilya o sa ni Sister Maymay Moran. Sa tanan nga mga Moran family may son ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Doydoy Panerio ison, o sa pamilya o sa ni Sister Lorna Dahil, o sa tanan nga mga Visitasyon family, sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon, o sa mga Lagunero family may son, Brother Tison Lagunero. Labi na sa mga katawhan diha nga naminaw nagsunod sa FM radio, sa mga Romeral family, sa pamilya ni Sister Christy Genevieve Romeral, nga kanunay yun naminaw sa radio Exxon. O sa kinabuhi o pamilya sa ni Sister Evelyn, Brother Inarciso Narsing Cabanag, kanunay sa naminaw may buta kanimo diha, Brother Narsing Cabanag, Sister Evelyn, o sa pamilya sa ni Brother Rudy, Sister Diding Cabanag Iksoon, maayo buta kaninyo. Sa tanan nga taga Pilipigan, sa mga Robiti family, sa pamilya ni Gaw Ibong Robiti, sa pamilya ni Gaw Junjun Robiti, sa pamilya usab ni Dungbani Robiti Iksoon, sa tanan nga mga Saguban family, sa tanan nga mga Sambilan family ni pamilya ni Nung Ninsyo Sambilan. Ilabi na sa tanan nga mga Dumahil family, mga Garigo family, mga Muharis family, maibuntag kaninyo tanan diha sa dapit sa Pilipigan. Ilabi na sa Tuyupan, sa mga Asiro family, sa pamilya ni Nang Jana Asiro, sa pamilya ni Dong Jimwil Asiro, Dong Jimwil Romano Mexon Asiro naman hinoon si Dong Jimwil. Lamat sa Ginoo man kay Sona sa pamilya sa mga Babor family, o sa tanan nga mga Bohol family, Ikso Ricky Bohol, Ikso Anit. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon pagpaminaw sa FM radio. Imbitado mo mga Ikso tanan diya sa atong mga kagalaan, basta kutob sa makadungo sa atong Asibya. Imbitado mo mga Ikso sa Pizza si Sayes nining nga bulan sa Mayo, mga pinagda. May butag sa tanan nga mga Romano family, Pastora Evelyn Romano, nang Nita Romano nga kaigsunan, Sister usahay malimot ko mga Ikso. Salamat sa Ginoo sa mga Romano family mga Ikso. Ilabi na sa binalayin nilang ng Nita Ikso, maimbutag kanyang tanan niya. Sister Juliet Romano mga Ikso, maimbutag kanyang muli Sister Juliet. Ilabi na sa pamilya ni Nung Tilano ng Likya Bapur Ikso, maimbutag sa tanan ng mga Amarante family, ni Nang Nuning Amarante, o sa tanan ng mga Estrabila family, o sa upat pandiha mga katawan nga wala na to matawagi ang inyong mga pangalan, pwede rin mo makapadala din mga mensahe para sa atong mga greetings. So, open na gid mi, wala may problema mga Iksoon. Wala nga usa sa atong amigo mga Iksoon nga presidente sa Farmer Association nga si Dong Rogelio Lacorte, may padangat sa mga pagtugon o mga pagtumbaya nga karong umalabot nga Biyernes, adunay dalawaton ang mga membro sa Farmer Association, although dili tanan. Mauna nga tingali inyo nang na-clarify o naabagyon mo sa payroll diya sa panimalayon ni Brother Rogelio Lacorte. O ang uban may Ikso tingali ito sa proper barangay. Marang kutong sa nakadungog, although magkaigsunan, ano na po'y nagpuol intawon, kung magkiwala man nahi-apel sa maong panalangin, mauna nga ang atong kinabuhi sa kalibutan, atong lagyo ng inayanaya. Adunay mga panahon nga adunay kadagaya, adunay kapitos, aduna po'y panalangin nga moabot, aduna po'y dili ta maapil sa panalangin Iksoon. Iksoon, hinumdumi ang Ginoo nakakita sa inyong kasing-kasing una-una sa kabutan. Padayon kita maka-Iksonan.
Alam ta mga kaibigan, diha sa dapit sa Tuyupan, sa pamilya, sa mga Siray family, Pastor Lokring Siray. Welcome mo diri sa Thanksgiving, Pastora. Sa tanan nato mga kaubanan diha, mga kaigsunan, although kani ato before, kani ato mga kaigsunan, ato ni silang kauban. Sa unang organisasyon, although mga kaigsunan, nining mao kadapit. Pero bisag unsang organisasyon, igsoon, kauban ta sa buhat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Lokring, uban sa imong panimalay diha sa Tuyupan, labi na sa Manialas. Pastor John Arias, kita-kita ta diri, Pastor John Arias, welcome mo. O sa imo ang tibok panimalay, sa mga Silva family, Gawanito Silva, Gaulita Silva, sa mga Malki Silva, o sa tanan nga mga Rio family, dahil Jubilin Rio, o sa tanan nga mga Villagantol family, diya sa dapit sa Kasagangkal, Brother Arnulfo Villagantol, magkita-kita ta diri, Brother Arnulfo Villagantol, o ni Pastor Nonoy Arias, magkita-kita ta diri po sa Pizza 16. Welcome yung mo tanan. Labi na sa mga Villagantol family, Sister Siasya Villagantol, o sa maong mga Garingo family, mga Moharis family diha sa Kasagangkal. Inyong imakita ang mga DJ sa Sign FM, gikan sa Gihulngan nga si DJ Lara, DJ Real, DJ Ma, o si DJ Jane, siyempre maigsoon. Tanong na yung mga diri maigsoon kung ulay klase, ato nga kauban diri, nga ato sa nga gihimo nga DJ sa ato nga programa igsoon. Pero ato ako natagag panahon lakat tungod kay estudyante man. Panapanayon ta kay sunan dapit sa Nasindan, sa mga Blasa family, Brother Jody Blasa, o sa tanan nga mga Santiago family maigsoon. Maibuntagan nyo diha sa tanan mga Santiago family diha sa dapit sa Kasagangkal, o sa tanan nga mga Torres family, o sa tanan nga mga Domingo family igsoon. Labi na sa dapit sa Nasindan, mayong buntag sa tanan nga taga Nasindan igsoon. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa tanan nga mga theorit at tanan mga garnit, mga limbaga, family maigsoon. Diya sa dapit sa Latawan, sa mga teorika family igsoon. Ako ning basahon ikan ngayon ni Sister Joan Limbaga Binigay. Matod pa niya mga kaigsunan, greet ko ni Sister Celia Anong Ising Teorika o si Mitsoy o sa iyang papa nga si Crescencio Limbaga, o sa iyang stepmother nga buotan kaayo nga si Sister Celia, si Silina, o sa tanan nga taga Kabanbanan, sitio Kabanbanan, o sa mga silingan. Greetings from Joan Limbaga Binigay. Wow. Nga ang akong anak maigsoon na nuktok na kay musulod dire. Ang among ikatulubang anak, munang ako ning kanunay alihan direk bangko kay mag-operate aring mixer. Magsigig tuslok dire maigsoon munang mukalit usahay o kapawong maigsoon muna akong bantayan kay daog bitas bata kay magwael bina mga igsoon mo nang ikaw o ako, ikaw ra gyud mag-control kay kita dapat mao'y mosabot sa mga bata igsoon. Ana lang kay kung magpadala ko ka sa kinaya sa bata, mura ko tag bata anak. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kabugan, sa mga pamilya sa mga Tanaid family, sa pamilya ni Brother Jono Tanaid, o sa tanan nga mga Kasal family mga kaigsunan. Bahin buntag sa tanan nga mga Kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Boboy Kasal, o sa tanan nga mga Kasal family diha nga wala nato na mention. Labi na sa tanan nga mga Katubig family maigsoon, sa pamilya ni Brother Rodel Katubig, sa tanan nga mga Malgi family, sa mga Oyang Burin family, o sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Villagantol family, Dong Ros Villagantol, o sa mga Badoy family, Dong Ernesto Badoy, Dong Artemio Badoy, o sa mga Obira family, Dong Roger Obira,
sa uban pa makatawhan diha mga Makay family, mga Fernandez family, mga Romano family, o sa uban pa makatawhan diha sa proper barangay Igsoon. O mahimunta ko sa diha sa atong amigo mga kaigsunan, barangay captain mga kaigsunan, diha sa David sa Pateo Igsoon. O gilabi na sa ato sa mga barangay captain din sa David barangay sa Taninyo, mahimunta o sa tanan nga mga konsyalis sa nagkasikpit nga mga barangay, mga pinangga. Maibutag ka na itong tanan mga kaigsunan, ilabi na sa ato nga mayor din sa Tanay City mga kaigsunan, maibutag ka ni mo diha mayor o sa tanan nga mga opisyalis din sa Tanay City. Dalay ko ng Ginoo sa inyo mga kinabuhi, maibutag ka niyong tanan, ilabi na sa tanan nga taga Kangkwi o taga Namunbon o sa Dapit sa Kanghatab mga pinangga. Sa tanan nga mga Rubiti family, ikaw Roni Rubiti, maibuntag ka ni mo diha ikaw Roni. O gilabi na sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni paring Buboy Caldo, paring Odoy Caldo, Konsyal Odoy, maibuntag ka ni mo diha Konsyal. O sa imuhang mga ginsakupan. Maibuntag sa tanan nga mga sa pamilya ni paring Ezekiel Caldo, sa pamilya ni paring Isik, o sa pamilya sa Minong Kirong Caldo so ay punta. Ilabi na sa tanan nga mga Kalunsag family, sa pamilya ni nung Fredo Kalunsag. O sa tanan nga mga Villares family mga igsoon, may buntag. O sa tanan nga mga Kalibo family diha sa Namunbon, sa mga Himina family, Pastor Michael Himina, akong gibitar. Ang tanan nga taga Namunbon, makusa-usa ta. Una nga Ginoo gyud mga panalangin sa mata ko sa atong pagpangalagad, dili naton ni gimater o giisandik o laban ining atong title nga asan ta nagasandik, kundi atong labanan ang atong pagkausa ya sa panaghiusa sa pagpangalagad sa buhay naton nga Dios. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Namunbon, ilabi na sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Nong Iboy Rubiti. Maibuntag kaninyo nimo diha Nong Iboy o ni Brother Janjan Rubiti, Sister Salsi, o sa inyong duha ka anak, Brother Juan, Sister Ann, o sa inyong mga anak, maibuntag kaninyong tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Kalibo family, mga Karabangwel family, maibuntag, o sa tanan nga mga Istokuning family, mga Galaban family, o sa tanan nga mga Torno family, tingali mga kaisunan, o sa tanan nga mga Mercado family, Dong Ansing Mercado, o di Dong San Rito Mercado, sa tanan nga mga Luquinio family, maibuntag, o sa tanan nga mga Martin family, o sa tanan nga mga Kalimot family, maibuntag kanyang tanan. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa tingali ato na mention ang atong makaigalaan ya sa David sa Namunbon. Ilabi na sa David dool diri sa Balok, Igsoon sa Lower Balok, sa mga Ardinia family nung Citro Ardinia, o ni Dong Marlon Ardinia makaigsunan. O ilabi na sa mga Violeta family, maibuntag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Landisa, Dong Artemio Landisa, Sister Sili Landisa, Sister Pastora Renren Tistasyon, sa mga Tistasyon family. O sa tanan nga mga Filomeno family o mga Uyang Goril family diha sa Namunbon ng Igsoon. Kining ako kodigo mga Igsoon, ako ning lantawon kay wa ko na memorize ining Igsoon ang sanani. Diara mga Igsoon sa pamilya ni paring Lito mga Igsoon, Uyang Gorin, Mas Maripi Uyang Gorin, sa mga Uyang Gorin family nga kanunay nagasunod, o sa mga Filomeno family, sa ilahang mga anak, Sister Maniling, Pastora Cirilin, Angelo, Angeli, Samuel, Jotam, o sa mga apo ni Mans Marifi nga si Ian, si Yana, si Hope, si Anho, o si Inday Sophia Fit, maibuntag nananampit na ning akong anak maigsoon, si kitag tuk-tuk ari nga gawa kay mo apel lagi mo nang mag-lingisap ni maigsoon. Salamat sa Ginoo. Maraming kita mag-igsunan, magalingaw mo kuning mga bata maigsoon, kung nimo yun nga matudloan musuhin maguna una nga ugon say atong style nga mga papa o mama kanang atong mga anak musuhin na una nga ang imong mga anak tudloin na sa insaktong pagtudlo aron mahimo na siyang sumusunod sa bakos tahas nga gibiyag sa Ginoo kanimo. Maraming kita mag-igsunan diri mga kaigsunan sa tanan nga mga adlawon family, sa pamilya ni Dong Timpi Adlawon,
sa pamilya ni Dong Rico Adlawon, sa pamilya ni Dong Tony Adlawon, o sa tanan nga mga kaigsunan diri sa Duol maigsoon, sa tanan nga mga Talon family, Sister Bibi Talon, Brother Rami Talon nga nakaroon sa City Hall, o sa mga Kabanag family ng Dading Kabanag, ng Mukrit, ng Elisa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ng Elisa. Salamat sa Ginoo sa imong mga apo, Day Roxanne, Sister Ria Amante, Brother Cristi Toto Amante maigsoon, o sa tanan nga magkasipit diri, Brother Junior Silva, Brother Randy Silva ng Timping Silva maigsoon, sa pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya usab ni Exo Jimmy Silva, Exo Jima, may puntag kanimo diha, o sa pamilya ni Paring Renato, Paring Raquel, may puntag sa mga Silva family. Ilabi na sa mga Bulgado family, nung Monding, Dong Irning, amo anha lang yung unya ako di mo diha Dong Irning. Ay nagulat-ulat pa ko sa ako nga panalangin igsoon. Salamat sa Ginoo, bisita lang ko diha sa inyo ha. Salamat sa Ginoo sa pamilya usab ni Brother Rocky Santa Ana nga hinahinay nato nga nahibal-an ni atong mga silingan. Labi na sa pamilya ni Brother Rocky Santa Ana, ako nakauban ni atong nilabay nga Friday. Nang salamat sa Ginoo silingan ni Dong Erning diha dapit sa Upper Balok. Salamat sa Ginoo sa tanan nga Santiago family maigsoon diha sa Tagtad, sa pamilya ni Nong Paduring, Dong Giovanni Santiago, o sa pamilya usab sa mga Baldonado family, Nong Herme, may buntag kanimo diha Nong Herme Baldonado, Dong Roy Baldonado, sa tanan nga taga Nagtuan, sa mga Mabilog family, Brother Gumer Mabilog, Sister Alma Mabilog, o ni sa inyo mga anak si Dong Alcin, Dong Alfred, o sa tanan nga mga Bayot family diha sa dapit sa Nagtuan, o sa mga Aguilar family sa Baayo punta tanan niyo mga tanan. Ilabi na sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, o sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Pirce Silva igsoon. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Jobert Silva, o ni Brother Hiner Silva, o ni Sister Renami Silva igsoon. Sa tanan nga mga Samani family, may buntag ni pamilya ni Dong Jojo Samani, may buntag kanimo diha Dong Jo. Sa tanan nga mga Malyo sa family, sa pamilya usab ni Dong Soylo Malyo sa igsoon. Labi na sa mga Karabangwit family diri sa Punglo, mga Ramirez family, o sa mga Lasola, sa pamilya ni Alex ng Maming Lasola, may buntag kanyang tanan diha. Sa pamilya usab ni Dong Dani Lasola, nga naglanog-lanog ang FM radio karon diha sa inyong panimalay, Dong Dani, uban sa imo nga pamilya karon dinhi sa Punglo, o sa tanan nga mga Palomar family, sa pamilya ni Dong Romy Palomar, Dong Bibi Palomar, o ni Dong Imi, may buntag kanimo diha. Ilabi na sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Dong Boboy Lasola, o sa mga Andaya family, Brother Dinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya, o sa inyong mga anak, o sa mga Santiago family, Paring Boboy Santiago Mas Lirma, may buntag kanimo diha Paring Boboy o Mas Lirma uban sa inyong mga anak. Ilabi na sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o sa pamilya sa mga Balingit family, Dong Jimmy Balingit ng Maria, o sa mga Amante family, Dong Sani Amante, Day Sami, o sa inyong mga anak, o sa pamilya ni Dong Alin Adlawon. Ilabi na sa mga Asero family, Dong Angie Asero, o sa inyong mga pamilya, o sa mga Bastona family, sa pamilya ni Maring Bising Bastona, o sa kinabuhi usab ni Dong Ritsaw Bastona, sa pamilya ni Dailisa igsoon, maayong buntag sa tanan nga mga nalimot magbuan ni iya nga aplido igsoon. Iramis family, maayong buntag kaniyang tanan. Ilabi na sa mga Ardinia family, maigsoon, maayong buntag, o sa tanan nga mga Pabro family, nung Ilmi ng Emilia Pabro, o ni pamilya usab ni Dong Floyd, o ni Taijingki igsoon, may buntag kanimo diha Dong Floyd. Labi na sa pamilya usab ni Dong Kaloy Aguilar, o sa pamilya usab ni Dong Nilo Dayile, may buntag sa mga Palomar family, sa mga Ardinia family, Dong Lando Day Joy, o sa inyong mga anak, may buntag kaninyo diha.
Labi na sa pamilya ni Sister Ilaria Ilhik, may buntag kanimo di Sister Ilaria, o sa imong mga binalayi, apo, mga umagat, mga patubangkon, o sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Chari Tano, sa inyong mga pamilya, sa inyong mga bana nga nagapanarbaho sa Sikihor o sa Dumangiti, o sa pamilya ni Brother Carlito Tano Senior, Sister Ilnas Tano, o sa pamilya ni Brother Salvi Tano Igsoon, o sa ilang mga anak, o ni Dong Makmak, Dong Jip Jip, o maayo buntag ka natong tanan din sa nakasikwit nga mga panimalay, sa pamilya ni Dong Big Boy Filomeno, o may buntag ka ni mo niya Dong Big Boy, naglantaw karon si Brother Perlan Tano Igsoon, may buntag ka ninyong tanan, sa pamilya usab ni Dong Joseph Topo, Sister Ching Ching, may buntag ka ni mo niya Sister Ching Ching, o ni Paring Joel Tano Mams Gigi, o sa inyo tulong ka mga anak. Ilabi na sa tanan nga sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy, o sa pamilya usab ni Paring Erning Palomar, Mats Aisa Palomar, sa pamilya usab ni Dong Naldo Day Aurora, may buntag ka ni mo diya Dong Naldo Day Aurora, o sa inyong mga anak, mga binalayi, apo, pag-umangkon, o sa pamilya ni Dong Jojo Badoy Iksoon, Brother Jo Marie Badoy. Ilabi na sa pamilya ni Nung Inok Eliama ng Ili, welcome mo ni sa mga sakop diha ni Nung Inok ng Ili, welcome mo sa ato nga buluhaton diri sa maong nga dapit mga Iksoon. Akong gihangyo, akong gi-invitar ang presensya ni Brother Inok Eliama o sa inyong mga gisakopan diha sa maong nga kasimbahan. Sa pamilya sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte, Day Lote, o sa inyong mga anak, Dong Romil, Day Rowena, Dong Rotilio, ni Dong John John, o sa pamilya ni Dong Primo Tano Iksoon, Day Lorna, o sa inyong mga anak, o sa tanan nga mga Librando family, Brother Arman Librando, out ni Matsiparap Iksoon, may buntag kami tanan sa tanan nga mga Librando family, sa tanan nga mga Toko family, paring Ritsaw Toko Iksoon, Mats Ipang, may buntag ka natong tanan. Tingali wala na akong nasa iluhan Iksoon, sanglit ang atong oras, medyo mudto na, hapit na yun alas 7, 2 ka minuto mag alas 7 sa kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, God bless everyone, mag-ampo tang Iksoon ato kini nga sirahan diya sa mga pag-ampo. Labing kamahanan o silimbahon ka nga Diyos, Lord, dili kami matagbaw sa pagpasalamat, bisan pa man sa mga buluhaton nga imong gisamol ka namo, o sa mga panahon o adlaw nga imong nga gigahin para sa among makinabuhi. Lord, tapos ka sa pagday pagpasalamat nga di ini mga adlaw, protektado kami gikan sa imong gahom o Dios, ug tabuni o silirhi sa imong hamili nga dugo ang among mga kinabuhi. Sa paman sa among pagpadayon sa mga buluhaton ining mao nga dapit, Lord, salamat o God nga ikaw makasangkap ni ining tanan. Kadaugan kasiguruhan na alagyod kami mo amahan. Sa tanan karon nga naminaw sa FM radio, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa tanan nga mga OFW, labaw sa tanan sa kung katikas kinabuhi nga imo kay siya nga gipalangga ug imo siyang giampingan, o labaw sa tanan sa iyang mga amo o Dios. Labi na sa iyang mga kaubanan nga Indonesian, Lord, ikaw mga panalangin usab sa mga pamilya na habilin sa ilang nasod sa dapit sa Indonesia. Lord, salamat o Diyos sa imong pagkamayo nga imong ipinasahi ang akong patikas kinabuhi nga imong gihatagan usab o mga amo nga mga buotan o Diyos. Lord, wa kami aramay mo kuno ikaw sa imong kinabuhi, kaduganan himayaan nga halagid kanimo ang tanan magaingon, amen o amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, makaigsunan na ina na sa inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa kanginan, ubos nga kahigalaan dini sa Sign FM 95.3, ang inyong ubos nga sulugohon Pastor Sapri Candelario, manamit sa pagingon ang grasya sa Dios ug ang pagigabit sa balang Espiritu Santo mag-uban sa tanang mga balahan gikan orasaha alas 7 na gyud sa kabuntagon. Ilabi na sa tanang nga mga magtutudlo karon gikan sa elementarya, gikan sa kindergarten ngadto sa grade 6, gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12, maayong buntag kaniyong tanan diha
Kaninyong tanan sir, mga ma'am, ang Ginoo magapanalangin sa matapos na. God bless everyone. O maayong buntag, o maayong pagsikay-sikay. O salamat sa Ginoo sa inyong pag-share ining atong programa. Ang Ginoo magapanalangin o ampingan tas Ginoo kanunay pinaagi sa ayahan pagkamayo mga pinangga. O bye-bye once again, maayong buntag sa tanan.